check mic 1. Okay. Wala man among presider ang MC. So, may buntag ka na itong tanan. God is good. All the time. God is good. So, salamat sa Ginoo nga bisan ang uban wala pa maabot, pero kay oras naman atong sugdan ang atong panimbahon diya sa pagdaig ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. So, excited ba ang matag usa nga modaig ug mosimba sa atong buhi nga Dios? Ang tanan excited mo sing it og praise God. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. So, sa alang sa pagsugod akong kanang gihatag ni Pastor Gideon ang opening prayer. Akong gihangyo matag-usa sa pagpiyong sa atong mga mata ug atong ihatag ato ang hunahuna kasing-kasing sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, din kita iyang giubanan ug giproteksyonan. Magpasalamat ta sa Dios, magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga butang. Bisan pa ang tao, ikaw ang Dios nagbuhat ug nag-umol niini. Kami nga imuhang giluwas o gipinasaylo, gibuhat mo kami o Dios, gibayran aron kami makaalagad kanimo, aron kami makaduol kanimo. Tungod kay doon na kay maayong plano sa among kinabuhi, doon na kay maayong plano o Dios sa imong makatawhan. Salamat o Dios nga padayon ka nag-uban kanamo sa tibok semana, gikan sa miagi pang Domingo hangtod karon adlaw. Among nasinatian ang imuhang pag-uban. Among nabati o Dios ang imuhang presensya. Nga bisan asa kami na kanunay ka o Dios. Nag-uban o nanalipod ka namo. Salamat o Dios nga imo kaming gitudloan sa imong mga pulong, imo kaming gigihan sa imong mga mensahe. Aron kami mahimong bag-og andam sa pag-atubang kanimo. Sa takna nga ikaw mo balik alang kanamo. Amo kandayong daygon, pasidunggan, tungod kay imo kaming gipakaton. Salamat o Dios nga magapanalangin ka kanamo sa mong pagsugod. Ug amo kang gi-welcome o Dios sa among panag-uban. Ang iyong presensya ug balang espiritu o Dios among mabati. Amo kang gi-welcome o Dios nga diin magapanalangin ka o Dios sa among kinabuhi, sa among pagduol nga kanimo. Doon na usay mga panalangin nga among maangkon ug mga pabor nga among madawat gikan kanimo. Tungod kay sa matag karon ug unya nga kami modangob kanimo o Dios. Sa matag karon ug unya nga ang imo makatawhan magdahig kanimo. Doon na kay mga butang nga imong ipanalangin, imong iandam, ipiyal sa matag usa. Ug salamat o Dios sa mga panalangin nga imong giandam kanamo ug pagdawat sa mga halad, mga pagdaig, pagpasalamat kanimo. I-bless kino matag usa ug bisan pa sa tanan Ginoo nga nagasimba kanimo nining adlaw nga naa karon sa nagalaing mga lugar, naa karon sa nagalaing mga nasod. Salamat o Dios magapanalangin ka ug abli ang imong trono alang sa matag usa nga moduol kanimo amahan. Salamat o Dios sa imuhang pagbag-o, paghatag kadasig, kalig-on sa among pagpangalagad kanimo. Din ikaw ang Dios nag-uban kanamo. Suplayan mo kami sa tanang panahon, tungod kay ikaw ang Dios makahimo niini. Salamat o Dios sa imong pagdawat sa mga pagdaig pagpasalamat, alang lamang kanimo ang tanan, himaya kadungganan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So pabilin ta sa pagpamarog mga igsuon ko sa Ginoo nya atong awitan ng atong buhi nga Dios. Nagingon ang awit diha nga ayaw pagluya-luya. So mga igsuon ko sa Ginoo, dili ta angayan magluya-luya sa pagdaig sa atong buhi nga Dios, kasiya nga Dios tag-iya sa atong kinabuhi. Amen. So ato siyang daygon pinaagi sa atong mga pakpak, ato siyang daygon pinaagi sa atong paglamano. So kung mahimo atong himamaton ang matagusan nato ka igsuon, lamanuhon nato, kung mahimo atong ingnon nga ayaw pagluya-luya, brad sis sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Ayaw pagluya-luya sa pagdaig kaniya, kay kung magluya-luya kundo na may problema, ayaw huna-huna muli sa pagdaig sa presensya na, sa presensya na. Ipataas ang atong mga kamot, ang kamot sa pagdaig kaniya, lingi sa wala, lingi sa to, lingi sa to.
kay Lord God sa imong pagkamaayo, Amahan. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkabuutan nga Diyos na mong gilagaran, O Diyos. Ania ang imong mga katawhan, O Diyos, mga dahil mga simbang anak kanimo, O Diyos, mga igsuon ko sa Ginoo. Atong ipaubos ang atong kasing-kasing o huna-huna. Kanabitaw, atong angkunon mga igsuon nga kung wala bitay Diyos sa atong kinabuhi, wala o wala gid kitay mahimo. Amen? Atong pamalandungan ang mga awit nga naghatag dugang kadasig sa atong mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Among pangitaon ang imong presensya, Amahan. Ang presensya ni mo, O Diyos, naghatag na mong tumang kalipay, naghatag, Lord, o katagbawan sa mong kinabuhi. Ako nagkapangita mo sa katagbawan sa presensya mo. Ikaw ang ipangandoy ko sa kinatibuan sa kasing-kasing ko. Awiton ko ang ganghan ng ngalan mo, magkasimba ako diha sa trono mo. Dayon ko ang buhing ngalan mo sa Espiritu Santo o kapatuoran. Yes, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Ako nagkapangita mo sa katagbawan sa presensya mo. Ikaw ang ipangandoy ko sa kinatibukan sa kasing-kasing ko. Awiton ko ang ganghan ng ngalan mo, pagkasimba ko diha sa trono mo. Dayon ko ang buhing ngalan mo sa Espiritu Santo. Awiton ko ang panangalan mo, magkasimba ako diha sa trono mo. Dayon ko ang buhing ngalan mo sa Espiritu Santo o kapatuoran. Yes, Lord. Thank you kay Lord Jesus sa imong pagkamaayo, Amahan. Wala jud kami laing dayon, Amahan, sa among tibuok kinabuhi kung dili ikaw, O Dios. Ikaw nga Dios na nagbukla sa among tibuok kinabuhi. Ikaw nga Dios na naghatag ka namong gininhawa, Amahan. Busa kaning among tibuok pagkatao, Amahan. Amo ra gid kining gamiton sa pagdaig, sa pag-alakad nga na kanimo, O Dios. Thank you, Father God, sa imong mga katawhan nga imong gidala, Amahan. Imong mga katawhan nga imong gihinigugma, O Dios. Salamat, Amahan, na imong gipabati usab kanila ang imong presensya, Amahan, diha sa
sa presensya. Mabati na mo, Lord. Mabati na mo, Lord, ang tumang kalipay, tumang katagbawan, diha lamang kanimo, O Dios. Di na mo matsinati ang kalipay diha sa salipayanong bahin, kundi mabati na mo ang kalipay katagbawan diha o diha lamang sa imong presensya. Hallelujah. So mga igsoon, ato pag yung daygon ang atong buhay nga Dios. Amen. Diha is mga pagdaig mga igsoon ko sa Ginoo. Aduna gid na yung mga panagsayaw. Amen. Dili tawa di ba kaniadto sa unang sa wala pa ta makaplagi diha sa kamatuoran, so grabe yung kitang musayaw sa kalibutan, pero naapod diha ay panagsayaw diha sa Ginoo. So ato siyang daygon pinaagi sa atong kusog, huna-huna, kasing-kasing tibuok na tong lawas kusog, ato siyang daygon sa atong pinaagya sa panagdayon, aduna kita'y panagsayaw. So daygon na to ang atong buhay nga Diyos nga atong gamiton ang atong mga kamot sa pagdayon ng pagsimba sa atong buhay nga Diyos. Amen. Yes Lord, aniya kami o Diyos, makadayon nila kanimo.
Lord. Thank you kay Lord God sa imong pagkamaayo, Amahan. Hallelujah. Ang pulong nimo, O Dios, mo'y among kinabuhi. Kay dili og dili kami mabuhi, Amahan, kung wala ka, Lord. Mag-unsa na lang, Lord, ang among kinabuhi kung wala ka, Lord Jesus. Wala kami giyagikan nga na kanimo, Amahan. Pasalamaton kay mi Ginoo nga ikaw ang Dios. Kanunay nag-upahan ka namo, kanunay nagtipig ka namo, Amahan, sa mga nangaaging mga tuig. Adunay mga dagko nga mga trahedya, Ginoo. Pero Lord, wala ka na nimo gitugot nga kami usami nga maagian sa trahedya. Tungod kay aduna kay dakong plano, Dios. Gusto nimo, Ginoo, nga kami makaalagad panganak kanimo, Amahan. Kay gidisenyo nimo, Lord, ang among kinabuhi. Ang gipangayo nimo, Dios, aron ikaw among maalagaran sa tibok namong kinabuhi, Amahan. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord, ang pulong nimo, Lord, po'y naghatag ka namong katagbawan, Amahan. Dili kami mabuhi, O Diyos, kung wala ka. Yes, Lord.
ko ang kauhaw sa tubig mo. Bumuhi ako karon Ginoo. Malaylain makatakbaw, O Diyos ikaw. Wala ang Espiritu, tubig ka, kinabuhi ko. Wala ang Espiritu, tubig ka, sa kinabuhi ko. Yes, Lord Jesus. Yes, hallelujah, Lord God. Yes, Jesus. Wala silaing makatagbaw, Amahan, sa among kinabuhi, Lord God, kundi ang imong pulong, Amahan. May naghatag og buhing giya sa among kinabuhi, Lord Jesus. Yes, Lord, kanimo lang kami musimba, Amahan. Kanimo lang kami mga lagad, Amahan. Wala na kami laing alagaran pa ng kalibutan na, Aman, kundi ikaw, ikaw lamang, Lord Jesus, nga nagpakamatay dito sa cross. Aron kami gawas nun nga moalagad nga na kanimo. Dili kami maulipo naman sa mga kasalanan. Imo kaming gibayran dito sa cross, O Dios, aron kami makaalagad nga buhing balaan diya kanimo, Amahan. Salamat kay Ginoo, ikaw nga Dios nga kasinati, Amahan, og mga pagbiay-biay, mga pagtamay, giludan ka, Amahan. Tanan nga mga kasakitan imong nasinati, Lord Jesus, ug para lang namo, Amahan. Makaingon mi, O Dios, nga dili kami angayan nga imong pakamatian. Apan tungod na sa imong dakong gugma diri kanamo, Amahan, imo kaming pakamatian, Lord Jesus. Busa, Lord God, amo budget kang daikon, Amahan. Amo budget kang awitan ini, Lord God, sa isa kabuntagon, O Dios. Yes, hallelujah. Kanimo lamang kami mo simba, kanimo lamang kami mga lagad. Kay ikaw ang ipadala sa Amahan, O Jesus. Salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-ato.
you, Jesus. Thank you, Lord God. Ang hinungdan amahan nga ni Ami karon tungod og para sa imong pulong amahan. Og tungod para kanimo ang tanan amahan. Lord, salamat Ginoo sa mga katawhan nga imong gihikap nga gusto nimo Lord nga padunggon sa imong mga pulong amahan nga wala man jud lain Ginoo nga angayan namong simbahon amahan kundi ikaw lamang o Dios. Dalaygon ka amahan sa ulay katapusan. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo. Wala gid kami laing masulti diha kanimo amahan kundi ang imong pagkamaayo sa among tibuok kinabuhi. Salamat kay Ginoo sa tibuok semana. Imo kami giubanan sa bisan asa kami moadto anaa ka. Dili kami Ginoo ang ngayam hadlok mabalaka Lord Jesus. Sa bisan asa mi paingon tungod kay naa ang imong gamhanang kangalan, naa kag Lord nga buhi nga muuban kanamo, naa ka Ginoo nga nagtipig kanamo Lord Jesus. Diha kami kanimo Lord God magkupot amahan, diha kami kanimo Lord Jesus magkumpiyansa kay kung diha minimo Lord God luwas ang among kinabuhi amahan. Salamat kay Ginoo nga bisan pa sa tibuok mga katawhan amahan kay imong gimahal ug imong gihigugma Lord Jesus. Thank you kay Ginoo ni ana. Salamat Ginoo sa matag usa na mo Lord God nga ikaw ang Dios nagatiman, ikaw ang Dios nagpanalangin sa tanan kay imong giandaman mi Ginoo inana ka kadako nga gugma diri sa amo amahan. Kanunay ka nag-andam ka na mo amahan og sa tanan aron karong adlaw amo kang maalagharan, amo kang masimba, amo kang mapasalamatan sa tibuok namong kinabuhi o Dios. Dalaygon ka amahan sa ulay katapusan kanimo o Dios ang mga pagpasidungog, pagpasalamat sa pangalan ni Jesus ang tanang anak sa Dios magaingong. Amen. Hallelujah. So ato sa tas pagpanglingkod mga igsuon ko sa Ginoo niya ato sa laing bahin nga mao ang paghatag og kadaugan testimony. Amen. So kanang giunsa siya pag-atiman sa Ginoo, kung giunsa siya pag-bless sa Ginoo sa dihang nangalagad siya sa Ginoo nga akong ihatag ang panahon ni Inday Kela Ayla praise naman. Akong ihatag ang panahon ni Day Ayla kay it's the first time niya nga mohatag testimony nga kana bitaw ang kadaugan usa na nga pagpasalamat nato sa Ginoo nga kanang aton siya aton gipasalamatan sa tibok natong kinabuhi niya. Di man ta angay maulaw kung musigilon tas atong mga kadiugan kung giunsa ta pag-atiman sa Ginoo kay pag ato nang buhaton mga igsoon sa Ginoo kanang malipay ang Dios makaana na siya. Wow, gipasalamatan jud ko sa akong anak. Amen. So akong ihatag ang panahon ni kanang Langlang og atong palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi ni Inday Langlang. May buntag sa tanan. Ako din kadaugan kay nagpasalamat ko sa Ginoo nga itagaan niya may palawas og uban sa kong pamilya og dako na kong pasalamat kay bisan unsa na makalisod yaming ipabridan sa tanan og mao ta kong kadaugan. Amen. Atong palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi na ilami niya. Pasalamat sa Ginoo nga kanang nakapadayon ra gyud ang pag-eskwela nya gi-providean sa tanan. So atong nadungog nga ang Ginoo di gina magpasagad, ang Ginoo mo-provide gina sa tanang mga panginahanglanon kung kita ato lang yung unahon ang pagpangalagad sa Ginoo. Amen. So ato ta sa laing bahin mao ang paghatag og kanang special number sa De Villares family. Ilaha ang panahon og atong palakpakan ang Ginoo sa ilang kinabuhi ni De Villares family. Ilaha ang panahon.
Ay, ano pa talikod? Iri ka debe? Mahal lukas kamera. Milagrosa. Ipadol na yung microphone. Lain mo tutulan ka?
praise. Nindot kayo ang mga awit, mga igsuon ko sa Ginoo, no? Kay nag-ingon dia milagruso ka nga Dios. So wala gilaing milagruso sa atong kinabuhi kundi ang ato lang yung buhi nga Dios. Amen ba? So ato ta sa laing bahin nga mao ang pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kung mahimo mga igsuon ko sa Ginoo, atong ihiklin ang atong kanang mga gipanghuna-huna. Ato sang padaplin kay kadyot alas 4 nam din atong orasan. Mga alas 11 Gs. Ya mo kadyot ra gyud ta maminaw sa pulong sa Ginoo kay pipilar man ka di gani ka butag oras. So atong paningkamutan mga igsuon ko sa Ginoo kay ang pinaka-importante nga bahin mao gyud ang pagmamati sa pulong sa Ginoo. Amen ba? Kay dili man gyud ta mabuhi sa pan lamang kundi mabuhi ta diha sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Amen. Nga pagadadon siyang alagad, gigamit yang alagad nga mooy mo sangyaw kanato niining sa kabuntagon mahitungod sa pulong sa Ginoo. Akong ihatag ang panahon sa iyang alagad nga si Pastor Gideon. O atong palakpakan ang Ginoo sa iyang kinabuhi. So pagpakan ng Dios pag-usab, talaygon ng Dios. Salamat ta sa atong buhing a Dios nga ihatang gitaga kadasig ug panahon nga makahalad sa ihang pagkamaayo sa matag usa. O dalaygon ang Dios no sa ako ang kauban pod sa PTA nga nahimong opisyal pod sa PTA sa Sardinia Elementary School. Nag-uban may kagahapon unya salamat pod sa kalampusan. Dalaygon ang Dios sa kalampusan pod sa intrams sa ato ang mga kabataan diha sa Sardinia Elementary School. Salamat first time pod nimo diri no. Dalaygon ang Dios na welcome sa ato ang pagsimba. It is a house church. Gitawag siya house church tungod kay temporaryo rin nga kanang tigumanan tungod kay dunay gitay yuta diha nga gihatag para sa Ginoo, gihatag sa atong igsoon, gihalad sa atong igsoon Brother Moses para sa pagkahimayaan sa atong buhi nga Dios. Next year ato na nga mauna nay ato ang tutukan nga maoy ato ang tabangan og limpyo unya magsugod na ta og kana na hinahinay og hinahinay lang at least naagyo tay matiguman. Kung nanatay building diha, nanagyo stage nya nanagyo mga lingkuranan kato mga kaigsunan nga nasa gawas magkita-kita gyud ta inigsimba na gyud magkahimamatay na gyud dili priha diri sa house church pa nga muli pag gyud taon ta isa ta makalaman no isa pa ta mo makahimamatay. So usas mga nabatasan gyud sa mga Kristohanon after si Jesus nagkayab unya ang mga apostolis mao ay nagdala na lang sa mga buluhaton ni Jesus sa pagsangyaw o paghalad sa kinabuhi ngadto sa Ginoo. Diha sa Biblia mga kaigsuonan ato gyud nabasa ug ato gyud makita diha nga naghimamatay gyud sila. Kana pitang nagpangumustahay. Ina mong tapad kumusta pod. Mao nay usas mga rason hinungdan mga kaigsuonan nga nganong kinahanglan tang managtigom. Ingon diha sa Hebreo kapitulo 10 diha sa bersikulo 25 nag-ingon diha nga ayaw undanga dili nato undangan dili nato undangon ang panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Buti pasabot kung ang uban dunay panagtigom kinahanglan kitang mga Kristiyano damor nga naay panagtigom. Kay sa kalibutan mga kaigsunan daghan kaayong mga kanabitang mga tigom-tigom. Daghan kaayong mga kaigsuonan or mga katawhan nga nagtapok-tapok. Kunya problema sa mga nagtapok-tapok kay dili pud pulong sa Dios ang hisgutan. Pero diri sa ato ang pagkakristohanon, sa atong pagkakristohanon, ang atong hisgutan mao ang pulong sa Dios. Pero una sa tanan pagpangumustahay. Ini mong tapad sad kumusta man pud ka? Kumusta man pud ka? Salamat kayo nilang Brother Moses ug ni Papa Binbin, ni Brother Sirapin. Isa pa muli na lang ko dire. Kumusta mo diha? Si Maring Cura, si Mama Binbin. Si Gaul Albert mo pa. Si Gaul Jewel, no? Uban na to mga kaigsuonan nga naa sa nagsunod sa ato nga programa kay gikunik man nato ni sa FM radio kay init man wala may ulan. Pasalamat tas Ginoo
nga walay ulan wa po'y kilat. Kay kung walay kilat kung walay ulan wa gyud punay kilat. Na pero nay mga ulan no nga walay kilat. Kung walay kilat ra gyud ang ato ang programa sa 101.3 FM radio magpadayon. Sama sa ato karong sitwasyon nga init mga kaigsuonan o niya makadungog pod ang ato nga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa. Ilabi na sa karong taknaa ato mga kaigsuonan da sitio Ampak o niya sitio Linaw na atay mga kaigsuonan nga naminaw sad og midungan dihas mga pagdaig. Pero moabot ang panahon nga mubisita og sama sa atong igsuon ni Sister. Kisa to yung ngalan nimo te? Alisa Rizalina, no? Salamat kaayo ni Sister Rizalina. Igsuon ni Gaw Joel. Ato pakpakan ng Ginoo. Salamat sa Ginoo. O ato mga kaigsuonan sa sitio Ampak, o niya sitio Tubod, o ibin sa Kalatagan o sa Pantag, ato mga igsuon. No, si Lister Lisa. Ano na po sa igsuon nga nagsunod sa tong programa si Kalidgid, no? Mergin Kalidgid. Salamat sa Dios. Og uban sad nato mga kaigsuonan ang ato mga kaigsuonan nga naa nagkalain gikan sa naglaing mga nasod. Ato mga igsuon nga naa sa Middle East, kasagaran sa Saudi, sa Qatar, sa Damam. Ato mga kaigsuonan nagsunod usab og fellowship through the social media. Muna nga, pasalamat sa Ginoo sa iyang mga pamaagi bitaw, nga bisan unsa kalayo, nakahimo gyapon sila sa mga pagdaig, dungan sa atong pagsimba sa atong buhing Dios. Atong pagpakan ang Dios mga kaigsuonan. Good morning o happy Sunday, blessed Sunday sa tanan. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga naa karon sa nagkalaing mga nasod. Ibin sa Mississippi, I think sa Australia, dahil California, o sa ato mga kaigsuonan nga naa sa Sweden. Ilabi na Sister Maricel nga birthday kagahapon. Belated happy birthday ni Sister Maricel kagahapon. Gabi na mo ni greet me nya hapit me katulog. Nakahinom daw ang kasawa kay nakalantaw man siya sa Facebook na birthday day ni Sister Maricel. Sa wala makaila, Sister Maricel usa siya sa mga listener sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko since 2022 anak siguro pero wala pa'y pandemic to. Bago pa nato nakaila Sister Maricel follow sa ato ang Facebook account sa Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan unsa ka importante ang pagsimba. Ini mong tapad pagsimba. Ang pulong pagsimba mga kaigsuonan magpakita na sa pulong paghalad. Ang tanan mayong halad. Ang pulong sa Dios nga ato karong hisgutan mabasa diha sa Genesis Kapitulo 8. Genesis Kapitulo 8, versikulo 20 hangtod sa versikulo 22. Ingon din si Noe nagbuhat og halaran alang sa Ginoo ug mikuha siyag usa sa matag-matang sa hinlo nga mga mananap og mga langgam og gisunog niya kini ingon nga halad sa napanimahuan sa Ginoo ang kahumot ni ini, miingon siya sa iyang kaugalingon, dili ko na gayod laglagon ang yuta tungod sa gibuhat sa tao. Nasayod ako nga sukad pa sa iyang pagkabatanon, dautan na ang iyang gihuna-huna, dili ko na gayod laglagon ang tanang binuhat nga buhi. Sama sa akong gibuhat, samtang ania pa ang kalibutan, dili gayod matapos ang panahon sa ting tanom og ang panahon sa ting-ani, ang ting-tugnaw og ang ting-init, ang ting-hulaw og ang ting-ulan, ang adlaw og ang gabi. Dampot ta, iyong nga nato atong mata. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom. Salamat o Dios nga imo kaming tudluan ug imo kaming giyahan sa mga pulong nga gikinahanglan namong madunggan makatunan sa among pagpuyos kalibutan. Kay sumala sa imuhang mga pulong nga bisan sa mga awit Ginoo ang imong pulong among kinabuhi. Ang imong pulong ang among kadaugan, kabag-uhag kaluwasan sa among kinabuhi. Ug labaw sa tanan panalangin nga dili gayud ikakumpara sa kalibutan. Bless kami Ginoo, tagay kami kasing-kasing madinawaton matinuhon sa imong mga pulong. I declare blessing sa matag-usa in Jesus name. Amen. Mga igsuon, ang
atong hisgutan karon ang kinabuhi sa usa ka alagad sa Dios. Ginganlag Noe. Ang tanan may yung Noe. Siguro sa mga sa una na hinumduman ni sa amo ang maestra. I think elementary pa ko nga dunay maestra namo nga naghisgot og Noe or Noah. Nga gihisgutan pa nga naa pa gan may kanta nga sa una sa eskwelahan nga gikanta pud namo sa simbahan nga ang arka ni Noe naglutaw-lutaw. Arka ni Noe naglutaw-lutaw sa mga balod nagpaibabaw. Kisay nakakuan na nakadungog. Murag karaan nagyukuan ni no. So arka ni Noe, salamat sa Ginoo ni Day Pamila na gaw si Gaw Albert na ano? Salamat to pakpakan ng Dios na sa kinabuhi ni daga ni Gaw Albert og ni Day Pamila og sa akong amigo. Ako nga mga amigo, mga amiga, mo bless day na sila moadto ko sa eskwelahan. Sige. Ang kinabuhi ni Noe mga kaigsonan, usa siya sa mga tao nga kanang usagyod siya sa tao nga gikahimutan sa Dios. Amen ba? Nganong gikahimutan sa Dios? Ato sang tan-awon kung unsay rason nganong gikahimutan sa Dios. Diha sa Genesis kapitulo 6 versikulo 9 at atong makita diha ang hinungdan o rason nganong gikahimutan sa Dios. Ingon siya sa versikulo 9 kapitulo 6 sa Genesis. Mao kini ang sugilanon mahitungod ni Noe nga usa ka matarong nga tao. Siya lamang ang gikahimutan sa Dios niadtong panahon na kay nagmatinumanon man siya sa Dios. Ang pinakapunto diha is ang pulong nagmatinumanon. Ang tanan may yung nagmatinumanon. Sa lain nga mga pulong kanang word nga nagmatinumanon, nagpakita na sa pagkamatinahuron. Amen ba? Kanang pulong nga nagmatinahuron, taas kay na sa respeto. Nagpakita na sa pulong respeto, kanang pagtahod. Sinuwi mga kaigsuonan, taas kayo siya og pagtahod sa Dios. Usa ka pulong mga kaigsuonan nga angay natong tan-awon sa atong kaugalingon, kung ato bang nakatunan ang pagtahod sa Dios. Ato bang nakatunan mga kaigsuonan ang pagrespeto sa Dios. Kinahanglan nga tanang mga tao nga dunay kinabuhi makakaton sa pagrespeto o pagtahod sa atong buhi nga Dios. Ang pulong pagtahod mga igsoon nagpakita na sa pulong dunay kaman ang Dios. Amen ba? Dunay sugo ang Dios. Inay mong tapat, dunay sugo ang Dios. Kung dunay sugo ang Dios, dapat tahuron sa tao. Dapat respetuhan sa tao. Ang pulong respeto mao ang paghatag gyud og bili niini. Mga igsuon kos Ginoo. Even sa ato ang Pinoy-anan, dihas tagsa nato ka pamilya o sa Pinoy-anan, doon na tay mga sugo nga to sa ato mga kabataan. Kung naay mga bata nato nga grabe nga mutahod, grabe nga mo respeto nato mga ginikanan, mga kaigsonan, walay ginikanan nga dili mo batig kaluoy. Amen ba? Nabay ginikanan nga di mo batig kaluoy? Mo batig gyud oy. Nang labi nagbata pa nga wa gyud mahimo sa iyang kaugalingong bata pa masuso pa. Perde yung kuang gyud ganang ibay-libay gyud kay naagit tay kaluoy. Amen no? So kung ang bata la magdako siya, magtubo siya, hangtod nga magminyo siya. Hello. Akita ta nga magminyo gani ang mga bata o niya bisag minyo na grabe gyapon og pagtahod sa ilang ginikanan. Grabe gyapon og respeto sa ilang ginikanan. Kitang mga ginikanan nga magsud-o nga makakita sa atong mga anak nga inana ang ilang nakatunan, mga igsuon kos Ginoo malipay ta. Amen ba? Mahimuot ta. Pagkaninduta mga kaigsuonan kung ang tanang mga tao inana ang ilahang nakatunan. Nga dunay taas, lapad, laom nga respeto o pagtahod sa mga ginikanan.
Kinsa may mga ginikanan nga dili malipay. Iba malipay gyud siguro. Kita sagaran karon mga ginikanan naman ta. Amen ba? Napay mga dalagita. Dalagita pa man. Dugay pa na mahimong mga ginikanan. Si Noe mga igsoon or Noah, ang gipakita sa maong bersikulo, nagmatinumanon siya sa Dios. Ang pulong nagmatinumanon, grabe ang iyang pagtahod. Kung dunay sugo ang Dios, sinuway mga kaigsuonan, grabe nga mutahod. Dunay mga sugo ang Dios mga kaigsuonan nga alang nato imposible. Dili gyud mahitabo. Pero sa Dios mga kaigsuonan, walay dili mahitabo. Gisugo sa Dios si Noe mga kaigsuonan, si Noe willing kayong mutuman. Bisan sa mga butang nga dili kayang mabuhat sa una-una sa tao. Kinaamangoy mga panahon nga suguon ang tao mga kaigsuonan, wa pa gani makita mi balibad na. Kamanday mo mga kaigsuonan, murag mubati nagkalisod. Makakita o mubati dayo kabalaka mga kaigsuonan. Maunay usas mga angay natong katunan, angay natong susihon sa atong kaugalingon, unsay mga sugo sa Dios sa atong ginabuhi. Kay sa panahon nga makakaton ta og masayod ta sa sugo sa Dios, mga igsuon ko sa Ginoo, ug atong tahuron ang gipakita sa panahon ni Noe, malipay ang Dios. Nya sa dihang malipay ang Dios mga kaigsuonan, dili niya gyud pasagdan ang tao. Tanawa ra gud diha sa Genesis kapitulo 6. Mao kini ang sugilanon mahitungod ni Noe. Nga usa ka matarong nga tawo, siya lamang ang gikamutan sa Dios ni adtong panahon na. Kay nagmatinumanon man siya sa Dios. Kay ni atong panahon na mga kaigsuonan, kung imong lantawon sa bersikulo 1 sa kapitulo 6 sa Genesis, grabe na kadautan ang mga tao. Wala na sila'y panahon sa Dios. Wala na sila'y panahon sa pagsimba. Ibin sa atong panahon karon, sumala sa survey sa mga pastor nga naghimo og survey mahitungod sa kahimtang sa mga tao, 1% na lang ka mga tao ang mihatag og panahon nga seryosos Ginoo. Imagine na, sa 100%, usa na lang ka porsyento ka mga tao ang tinud-anay nga mihalat sa kinabuhi nila sa Ginoo. I hope sa usa ka porsyento apil ta. Doon na tayo respeto gyud sa Dios. Maunay angay natong uting kayon kung doon na ba gyud tayo respeto. Yes, daghang mga tao nga nagtuog Dios. Yes, daghan nga mga tao nga miingon dunay Dios. Labi na gyud naay mga trahedya. Magpaka-paka lagi ng mga baba. Ay, Ginoo. Labi na mga trahedya. Ginoo. Diwa pagani mga trahedya. Nya naaga ni Bikil gagmay, awa na, magyawa-yawa na. Ginagmay. Wala na, gagmay nga mga pagsulay. Imagine na 1% na lang. Sa usa gatos ka tao, usa na lang kabuok ang matinud-anon. Nya pila man ka milyon. Siguro bilyon siguro ang mga tao sa tibok kalibutan. Pila man ka milyon dire. Ora wa gyud tay wa kita kabalo. Di na lang ta mangutana na. No, pero about million murag kapin gyud tas milyon dire. So sa usa ka libo, kung imong lantaw napulo na lang ka mga taong matinud-anon. Imagine sa simbahan, kung imong lantawon sa simbahan, ang simbahan mga kaigsuonan kung imong lantawon, the word simbahan, wala na nag-focus sa usa ka karatula. Masabadista, Iglesia ni Cristo, may Susipi, Charismatic, Aglipay, Katoliko. The word simbahan, nagpakita na sa tanang mga ngalan sa simbahan. Imagine na, sa tanang mga kasimbahanan sa tibok kalibutan, before nga gisulat ang Biblia, si Jesus namulong na nga 50% ang mga tao na tinud-anay nga nangalagad sa Dios. Alang na sa tanang mga kasimbahanan, tanan gyud mga kasimbahanan, 50% na lang. Ya kung imong lantawon ang katapusang libro sa Biblia diha sa gipadayag, ang 7 ka klaseng simbahan
duharay matinud-anon. So, pila man ay porsyento, ana? Kung 7, duha na lang. Nya karon mga kaigsuonan, kung imong lantawon, mo na giingon ni Pablo mga igsuon, nga moabot ang mga tao, dili na sila maminaw sa mga mensahe sa Dios. Moabot ang mga tao nga dili na sila malipay kung walihan. Pero dalaygon ng Dios nga do na tay kalipay sa pagpaminaw sa pulong sa Dios ato pakpakan ng Dios ana. Mga kaigsuonan, tungod kay ang Dios dunay giandam nga buluhaton kanimo ug kanako. Usa sa mga buluhaton nga gitudlo o gipahinumdom sa Dios kining pag-alagad. Dias pag-alagad naghisgot na sa kinatibuk-ang pulong paghalad. Dili man ta kaalagad sa Dios kung di ta mohalad. Di ta mohalad sa kinatibuk-an natong kinabuhi. Mao bitaw nang si Jesus miingon, higugma ang Dios sa tibuk kalag, sa tibuk kusog, sa tibuk hunahuna, sa tibuk mong kasing-kasing. Maunay gipangita sa Dios ang mga tao nga naay kasing-kasing, nga nahigugma sa Dios, naihuna-huna nga nahigugma sa Dios, naipagbati sa gugma sa Dios, maunay mga tao nga gipangita sa Dios. Kaya sa panahon nga makit-an ang tao nga tinud-anay nga nahigugma sa Dios, bisag unsa pa na siya kalayo, bisag unsa pa iyahang gigikanan, bisag unsa pa ang iyahang kahimtang, bag-uhon gayon nas Ginoo. Amen ba? Samagod nato, kinsa manggudtang nga gibag-os Ginoo. Kinsa manggudtang nga muhalad sa Dios. Tungod na kay dunay plano ang Dios sa atong kinabuhi. Miabot si Jesus sa atong kinabuhi. Ingna imong tapad, si Jesus na si imong kasing-kasing. Maubitaw na si Jesus mga kaigsuonan kung imong lantawon bisag unsaon ta ang atong ipakita pagpailog ug pagpaubos ra gyud. Amen. Diba sa matag-usan nato dunay mga pagsulay. Matag-usan nato dunay mga kalisdanan. Pero diha sud sa mga pagkalisdanan o mga pagsulay, atong gidahig ra gyud ang Dios. Amen. Damor natong gidahig ang Dios, damor ang Dios na himaya. Damor ang Dios na himuot mga kaigsunan. Tanawa ra gud. Si Noe, kung imong basahon gyud kining gikan sa Genesis kapitulo 6, 7 hangtod sa ato ang gibasa kaganina 8 mga kaigsunan. Kung imong lantawon nakadesisyon ang Dios nga ihagyong laglagon ang kalibutan. Kung laglagon na gani ang kalibutan, tanan nga naas kalibutan mamangamatay. Pero gawas lamang ni Noe. Ngano man nga wala laglaga sa Dios si Noe kay gikahimutan sa Dios. Timan unsay rason ngano gikahimutan sa Dios si Noe? Nagmatinud-anon siya. Nagmatinahuron siya, taas kay sa respeto sa Dios. Butang nga angay natong katunan o angay natong tunan, angay natong i-apply, atong exercise. Kung naatay mga tao nga girespetuhan, labaw nato ning buhaton ang respeto sa Ginoo. Munang ang adlaw Domingo dili gyud nato nakalimtan. Ang adlaw Domingo dili gyud nato na ibaylos mga butang sa kalibutan. Doon na gyud tay oras, doon na gyud tay panahon sa mas atong gibuhat karon. Ang pagdahig sa Dios, ang pagpasalamat sa Dios, ang pagpamati sa pulong sa Dios, kay damurtang mamati sa pulong sa Dios, damurtang malig-on. Sultihan ko kamo, dako kayog kalahian ang bata nga namatuto sa Biblia kaysa bata nga namatuto sa bisyo. Siguro kamo agree mo ana. Hello. Bless kaayo ta kung ang atong mga anak gitudluan sa pulong sa Dios atong pakpakan ng Ginoo. Mao bitaw nang na-bless ko, nalipay ko nga didesisyon akong asawa kay naglisod man siya masabado. Naglisod man siya masabado mga kaigsuonan. Kay mga Sabado di man mo are mga bata. Kay simpre naa po nay sugo ang mga ginikanan kay Lunes hangtod sa Biyernes wala biya gyud na sa balay. Tuwa biya na nahigtanga dito sa eskwelahan. Nagtuon po na sila. O niya, importante man gyud nga ang bata tudluan sa pulong sa Dios. Si Solomon miingon, tudlui ang bata kay ang imong gitudlo hiya nang hinumduman sa tibuok niyang kinabuhi. Sama gud nako, sama nimo kung wala pa ta tudluis ato mga ginikanan, dili ta makakat-on. Wa tay nakatunan.
Nakihinumdum ko mga kaigsunan, doon na may silingan nga ang iyahang papa, kana bitang karaang tao, kanang natao diha sa kabukiran gyud. Nya wa pa mangisakyanan sa una. Wa pa gyud. Unya ang iyang mga ginikanan wala gyud matrin. Gawas karon nga daghanam ka imo trin no sa DSWD. Mo di ba mo naapon na sila mga programs even sa atong mga barangay sa DILG. Doon na sila mga programa para sa mga inhan. Unsaon pag ibin gani ang mga ulitaw dalaga kung magkaminyo na magani na sila mga seminar about family planning, no? Naay nana no. So naanay nakatunan ang mga inahan karon, ang mga ginikanan. Ikumpara sa unang panahon. Nakahinumdum ko sa among silingan mga kaigsunan nga ang iyahang papa wa gyud niya tawgang papa. Wa gyud siya magtahod. Kay ang iyahang mama, moingon raman pod nga nganlan raman tungalan siyang papa. Moingon man tong iyang mama nga toy lakaw ato kay toy man iyang lito. Mana man nga iya gunang experience mo Moingon ang iyang mama, lakaw intik toy. Intik man papa. Hapit na lang yun siya mag-intake. Wa may pagtahod ba? Wa gyud sa tudlo Hangtod nagdako siya. Unya nakadungog man nga ang iyahang mga silingan na may pagtahod nga noy. Nagnoy na lang po sa siyang papa. Nagnoy. Wala gyud nga naman. Lahi kayo ang kinabuhi sa tao nga walay nagtudlo kaysa taong gitudluan sa pulong ni Lord. Munang kaganina mga kaigsunan, kauban nato atong asawa, ang akong asawa karon, unya karon tuwa siya sa likod, nagtudlo ato ang mga kabataan. Natupakpakan ang Dios kadasig sa akong asawa nga nagtudlo sa pulong sa Dios sa ato mga kabataan. So atong hinumduman nga ang sitwasyon ni Noah sa una, wa nagyoy mga taong tarong. Kay wala na'y tao nga mingtahod sa Dios. Sa ato ang panahon karon, pila na siguro ka mga taong tinud-anay nga naay panahon sa Dios. Sa barangay, sa lungsod, sa tibok syudad, pila lang siguro ka mga tao nga nagtuo apan misimbas Ginoo. Kaysa mga tao nga nagtuo, wa gyoy pagsimba. Naay mga tao, mga kaigsoon, mosimba ra sa usa ka kinabuhi niya ba katulo. Musud og simbahan katulo ra kahigayon. Nagi mga taong katulo ra gyud. Kanang pagbunyag nisud og simbahan. Pagkasal nakasud og simbahan. Pagkamatay. Nya naapoy mga tao nga muadtog simbahan tinuig. Mudumdum ra og tuig. Oh. Pero ang atong kalendar, katanawan ang kalendar nato, ang adlong Domingo pula. Asa man day, di ba naatay kalendaryo? Naanas likod sa kuan, naana diha. Kisa nakakitag kalendaryo. Aylan ng kandilaryo. Kay ako ng apelido. Kalendaryo. Kanang kalendaryo, kung imong lantawon, dili na nagtudlo lang sa taob ug hunas. Kasagaran sa una, kung maghisgot gani og mananom og mani, tan-aw na itong kalendaryo. Hunas na. Wala lang na maghisgot, magtudlo na to nga, uy, hunas na og taob. Kundili nagtudlo sadna nato nga Domingo na. Sao man pod nga ang mga tao nga naa kunoy pagtuog Dios, mulantaw ra magkalendaryo, hapit na akong birthday. Happy birthday ra tan-awon. Domingo, iyas Ginoo, inay mo tapad, iyas Ginoo ang Domingo. Maubitan ng pula, unsa may minsay sa kalendaryo nganong pula gyud na siya. Ang tanan blue or kaha itom. Gawa sa Domingo. Di ba ang Domingo, mga kaigsuonan, ginabalaan gyud siya. Amen? But ipasabot, dunay time ang mga tao
nga moadtog simbahan, dunay mga time ang tao, dunay panahon ang tao nga gilain niya para daygon niya ang Dios, para patilinghugan niya ang Dios, para tudluan niya ang iyang kaugalingon sa pagtahod o pagrespeto sa Dios. Mao ni atong gibuhat karon, to pakpakan ang Ginoo mga kaigsonan. Og sa diha nga si Noah mga igsoon, og si Noe, gikahimutan sa Dios, gisaaran sa Dios si Noe. Luwason ti ka, pati imong pamilya. Wow. Una bitaw nga, bisan ikaw, ako, kung makapahimuot tag tao nga, kana bitaw dili kasagarang mahitabo, kumbaga, say sa lain nga pulong kanang dili kasagaran, kanang himala lang ba? Na ikausa, nakahinumdum ko mga kaigsonan, family driver ko sa Cebu City, usas mga inila diha sa Cebu City sa una, ang akong agalon, nga nagtrabaho sa Kapitolyo. Unya, dito sa eskwelahan sa anak sa akong amo, anak sa akong agalon, kana bitang naa silay, ang eskwelahan nila naa silay grahian, kanang parkinganan ba? Unya, ang parkinganan sa mga sakyanan, dili pa inana ka preparado. Kung buot ipasabot, dili pa siminto, dili pa gyud mga balas. Yuta pa lang, bag-o pa lang nahuman ka ng Secret Heart karon. Amurag unsa gunay ngan sa una nga eskwelahan. Ateneo na deron, Secret Heart na sa una. Diha sa, nahing Talamban. Karon, ang nahitabo, parking ko, ning kalit magbunok ang ulan. Ya karon kay, pagbunok sa ulan, gawa sa sakinan sa akong agalon kay medyo makakamas man siya. Kay ang mga four wheels makakamas man na kung dangog. Doon na may sakyanan nga di gud ka gawas na. Kay naungot naman, kay dandangog naman ang yuta. Ang ako nahitabo, daghan may mga family driver, daghan may mga driver ato. Gikan sa naglain nga mga pamilya, nilantaw ra pod ang uban. Karon kay ako nang nibati mo kaluoy. Duot yung ko sa sakyanan. Pag duot na ako mga kaigsunan, mo ko kabantay nga ang lapok paingon po na ako din. Katauan ko sa mga tao. Wala rasad ko. Naamagay mga tao, kana bitang makabuhat kag maayo, bugal-bugalan ka. Na mga tao nga makabuhat kag dautan, murag day gunoon ka. Murag kag abibahan ka ba? Oh? Kabuhat ko, di ba maayo ang pagtabang? Katauan noon ko, giingnan pa ko sa usada, mirisi. Mirisi ko no nga. Kabalo ba mo unsa? Pagka-Disembre, ipangita ko sa tag-iya. Yung kabalo mo unsa? Itagaan kog sobring pula, niya na ay mga t-shirt, niya na pag-kuan bandol. Niya ang sulod sa kuan, sobring pula, kwarta. Ingon siyang, wa ko malimot, kay gikimot, antika. Wow. Parang walibon, no? Kana bitang, ang tao ra gani ha, piniyalan ra na, pero kon mahimuot na gani na sa tao, nimo, panalanginan ka. How about sa Dios? Timan ha? Ang Dios mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Siya'y tag-iya sa tanang mga butang. Siya'y tag-iya sa salapig, bulawan, unsa pa na diha. Tanan nga atong gikinahanglan, pagkaon, bisti, mainom, iya sa Dios. Damor na to siyang himayaon, damor na to siyang pasidunggan, damor na to siyang halaran, damor na to siyang simbahon, mahimaya siya. Sa panahon nga nagkinahanglan tadi taniya ikawan. Lamang moagi tag sakripisyo. Amen? Moagi tag sakripisyo. Kinahanglan mo sacrifice ta. Kinahanglan mga kaigsuonan, do na tay ihalad sa Dios. Now, si Noe, mga kaigsuonan, nagmatinud-anon siya, giluwas siya sa Dios. Gipaulanan sa Ginoo, sa daling istorya, gipalunupan sa Dios ang tibok kalibutan. Unya, grabe no? Gagama si Noe ug arka. Kung imong tan-awon ang history about sa arka, 100 kapin ka tuig, isa na human. Kay taas pa man ang mga tuig, isa mga matay ang mga tao sa una. Naagani niabot og 969 si Metusela. Sa inan ka ana karon 90 100 murag wa nalisod na. Oh. Karon gani 40 ko nga murag
Murag kara murag karaan na. So, usas atong i-practice, ina imong tapad mag-practice pod. Kay sama gud nako nag-practice ta. Ang atong i-practice mga kaigsunan, ang pagpahimuot sa Dios, ang pagkahimaya sa Dios. Now si Noe giluwas sa Dios, sa dihang giluwas sa Dios mga kaigsunan, siya na lang ang naluwas, iyang asawa o asawa sa iyang mga anak o ang ihang asawa. Muna nga giluwas siya. Kung imong lantawon mga kaigsunan, adto ta sa kapitulo 8, diretso ta sa time nga giluwas na sila. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. Kapitulo 8, ato atong gibasa kaganina. 8:20. Pero kung imong lantawon na siya mga kaigsunan, gikan sa 1 hangtod sa 19, imong makit-an diha nga miundang ang lunop. Di ba na ay kuan diha kanang konteksto or gitawag tema nga gibutang sa tagsulat sa libro sa Genesis? Miundang ang lunop. Unya deras bersikulo 1, wala hikalimti sa Dios si Noe og ang tanang ihalas nga mga mananap og ang mga kahayupan nga uban kaniya dito sa arka. Dito pa lang sa arka wa gyud malimot ang Dios. Imagine mga kaigsunan, pila ka adlaw ug pila ka gabi nga ang arka galutaw-lutaw sa balod. Unya wala na'y pulo, wala na isla nga nakitaan. Pero sila si Noe didto sa arka, mga igsoon, wala sila ilaing gibuhat ang pagdaig sa Dios, ang pagpasalamat sa Dios. Kay damor sila nga nagdaig sa Dios, damor sila nga misampit sa Dios, damor silang giproteksyonan sa Dios. Mao bitaw nang tanaw ra gud nako. Sa kadaghan nga mga pagsulay sa akong kinabuhi gikan pa ko sa pagkaulitaw hangtod karon. Akong nabantayan. Timan ini ninyo ni, saksi ko sa akong kinabuhi. Sa sitwasyon, daghan kaayong mga katalagman nga niabot sa akong kinabuhi. Kung doon na may mga balatian sa inyong kinabuhi nga inyong naagian, damor nga nakasinati kog balatian. Nagkasakit kog usa ka bulan nga bukog og panit na lang. Doon ay mga sitwasyon nga mura kog mabuang sa unang panahon. Nakasud kog diha sa maong lugar, nakaingong kong wa na ko'y paglaom. Unya, nakasuway kog kurinti. Kining ulata, kining duha. Gikurintihan ko. Sud sa usa ka oras. Unya, di yun mutuo ang doktor nga usa ka oras ang ako ang nakurinti. Kay pila ka seconds, pila ka minuto, patay ang tao. Pero nakasurvive ko matud pa sa tag-iyagod sa balay nga mukapin kunos oras. Di yun mo tuo ang amo, aw kanang doktor, espesyalista man sa kurente. Di siya mo tuo. Pero ang akong agalon, murag, taas yun kuno nga time nga nagbitay ko sa kurente. Pero daghan kayong revelation nga gipakita ang Dios sa kuha. Daghan kay kong nakita. Nakag-agi kong cancer. Pero damor kong misampit sa Dios. Damor kong giluwas sa Dios. Damor kong mipaduol sa Ginoo, damor kong gitabangan sa Ginoo. Timan ini ha, bahalag damor kang dauton sa mga tao, basta kay dili ka daot at tubangan sa Ginoo. Nalipay ang Dios, nalhimuot ang Dios nimo, nako, timan ini, bisag unsa pa nga klaseng katalagman, di kaniya kalimtan. Tupakpakan ang Dios mga kaigsuonan. Namuna ningon siya nga, wala kalimti sa Dios si Noe. Unya, tanawa ragod, pila ka adlaw ang lunop, versikulo 6. Tapos sa 40 ka adlaw, giablihan ni Noe ang bintana sa arka. Unya, o gibuhian niya ang usa ka uwak. Now, kung imong lantawon mga kaigsunan, usa ka bulang kapin ang lunop. Usa ka bulang kapin nga naglutaw-lutaw sila sa tubig, nga way nakitaan silang isla. Pero wala sila malisang. Kay dunay Dios nga naguban kanila.
kita, mulabang ratas Negros. Inikurog na sa balod mga kaigsoon, murag kaututon. Tinuod biya nang uban, magbalon-balon na guwat flower. Ikabuhi ko, sige kabuhi nga. Galantaw na kas dagat law. Tinuura biya na. Oh. Series uno uban, di ba no? Pero sila, 40 days, naglutaw-lutaw sila sa tubig nga way isla nga nakitaan. Kaya nalapawan ang tanang yuta. Ang pinakataas nga bungtod sa tibok kalibutan nalapawan sa tubig. Pero sila wala sila mubatik kalisa. Nga naman, wala sila kalimti ni Lord. Sa dihang wala sila kalimti ni Lord mga kaigsonan, okay, direct to the point mga kaigsonan, giluwas sa Dios si Noe, nakalingkawas sila sa lunok. Sa diha nga kanang kung imong lantawon ang mga mananap nga dili hinlo og hinlo dili na daghan. Tama na? Tama no? Dili na gyud inana kadaghan. Unya sa dihang nang gawas na ang tanang mga mananap, sa dihang nang gawas sa si Noe og ang iyang pamilya, unsay gibuhat ni Noe? Tan-awa sa bersikulo 20. Si Noe nagbuhat og halaran. Sa dihang nagkalingkawas sa sila sa arkaban, nakagawas sa sila sa arka. Unsay gibuhat? Walay laing nga gibuhat si Noe. Halaran. How about nato? Kanang makalingkawas ta sa kalisod. Makalingkawas ta sa problema. Makalingkawas ta sa sala. Makalingkawas sa balatian. Dapat ato ang exercise atong kaugalingon. Wala tay laing hinumduman kundili ang paghalad sa Dios. Ang pagpasalamat sa Ginoo. Unya, tanawa ra gud sa dihang naghimo si Noe og halaran alang sa Ginoo. Bersikulo 20, miingon din dinhi nga og mikuha siya usa sa matag-matang nga hinlo. Kung imong lantawon mga kaigsonan, kung wala ko masayop, duduhan na lang to ka, orag duduhan na lamang to ka parisan. Oh, bahay og laki. Kasi nakabasa ana. Murag, kinahanglan yun akong ma-review ni. Unya, timan iha, after nga si Noe nakalingkawas na sa arka, nakagawas na sila, wa gyud sila malimot sa Dios. Grabe no? Kung imong imaginon, unsa kaha ang bation sa tao nga wa na gyud mga isla nga nakit-an, unya wa nay mga laing tao, unya gamay na lang kaayong nabilin nga mga mananap. Pero kung imong lantawon, iya pag yung gikuhaan ang mga mananap nga hinlo. Unsay buot ipasabot ang mananap nga hinlo? Bililhon. Importante. Galamiton kay sa tao. Bisag unsa pa na kagalamiton sa tao, apan tungod kay walay laing na katuna ni Noe ang paghalad, ang pag-alagad, ang paghimaya sa Dios, wala say kawili sa mga hinlo. Iya dayong gikuhaan, iya dayong gihalad sa Dios. Ug sa dihang gihalad niya, iya kining gisunog para sa kimayaan sa Dios mga kaigsunan, kay maumanay original nga paghalad sa unang panahon before nga matay si Jesus. Na magipaghalad, ilang gisunog. Unya, sumala sa itong nabasa kaganina, sa dihang natimahuan niya ang kahumot, natinimahuan sa Dios ang kahumot sa halad ni Noe, mingsaad dayon ang Dios nga di na niya laglagon ang kalibutan. Wow! Sa atong pag-alagan, asawa man kas imong Pinoy-anan, bana man ka, igsuon, ginikanan, man ka anak, man ka timan ini. Kung ang imong pamilya wala man magseryoso sa pagpangalaga, kung ikaw seryoso nga mga lagad, timan ini, ikaw ug ang imong pamilya di na kalimtan ni Lord. Di na kalimtan ni Lord. Luwason ug luwason gyud ta. Munang ina imong tapad padayon. Bisan ang imong pamilya, imong pamilya man siguro imong mga kaila, wala pa makaalagad sa Dios, timan ini, padayon lang. Kay ang Dios ning saad pinaagi sa sulat ni Pablo. Sa usa ka gwardiya nga nindawat sa Ginoo, miingon ang gwardiya, Pablo, unsa may akong buhaton? Ingon siya,
salig, ingon si Pablo, salig lang. Salig, tuog salig lang. Kay maluwas ka, lakip ang imong pamilya. Kung imong lantahon si Noe mga kaigsunan, naghalad siya sa Dios. O niya, usa sa mga ilhanan, kana bitang muhatag ang Dios og saad. Saad nga dili na niya laglagon ang kalibutan, dili na laglagon ang mga nanap pinaagig lunop. Ang saad sa Dios, magpakita gyud na siyang ilhanan. Nga magpabiling buhi, magpabilin gyud nga mahitabo gyud ang iyang mga saad duna say mga ilhanan. Pangutana, unsay mga ilhanan? Unsay ilhanan sa Dios nga gibutang sa kalibutan aron kita makahinumdum nga dili na laglagon sa Dios ang tao pinagi sa tubig. Diba? Matod pa ni Brother Moses o ni Brad Sirapin, bangaw. Rainbow. Oh, naas 9, tanawa ang 9. Mo na roy gi-memorize sa ako atong mga anak des gawas. 9. Sa 12, Genesis kapitulo 9:12, tanawa. Og ang Dios miingon, agig timaan sa walay katapusang kasabutan, nga akong gihimo tali kanako og kaninyo, ingon man sa tanang buhing mananap. 13, palutawon ko ang akong bangaw, diha sa kapanganuran, timaan kini sa kasabutan tali kanako og sa kalibutan. Kung tigumon ko na gani ang mga panganod diha sa langit, og makita diha niini ang bangaw, hinumduman ko ang akong gisaad kaninyo. Og sa tanang mananap nga dili ko na gayud laglagon pinagiglunop ang tanang binuhat. Sa dihang makita na ang bangaw diha sa mga panganod, tan-awon ko kini og hinumduman ko ang walay katapusang kasabutan tali kanako og sa tanang binuhat nga anaa sa kalibutan. Ang Dios miingon kang Noe, mao kini ang ilhanan sa saad nga akong gihimo sa tanang binuhat nga buhi dinhis kalibutan. Nya unsa may nailhan sa mga tao karon nga makakitag bangaw? Unsa gani? Katong wala pas Ginoo ba? Makakitag bangaw mga kaigsoon ila dayng gunting-guntingon sa ila nga. Kainom daw mo? Ha? Sa Brad Moses o sa gunting-guntingon? Oh, putlon? Ha? Oh, ramukata. Wag gyud. Taghanang tinumutumo ang tao, no? Na guntingon ko nang kuan ron kuno mukatag. Napot sa mo sa una kay magbangaw ko no. Ginuntingay gyud kay ngano? Mahubas ko no ang tubod. Kay kasagaran ko no nga kasagaran pong bangaw sa mua at tumapod mo tugdon atong naitubod. Ginuntingay gyud sa tudlo ang wagyoy alimuhag. Nay nakatunan pero dili mao, wala matungon. Pataka ra. Ang unsay giingon sa Biblia? Nganong naibangaw tungod na kay dunay saad ang Dios. Wow. Pangutana, nganong naaman ta karon? Tungod na kay naay saad ang Dios. Nga kuhaon ta, lalinon ta, papuy-on tag dapit nga wa naay katapusan. Amen? Usa ka butang nga akong idasig kaninyo o kanakong tanan. Katuna nato ang kanang pagpahimuot sa Dios. Katuna nato ang pagrespeto sa Dios, pagtahod sa Dios, pagmatinubanon sa Dios. Unsaon nato pagkaton? Ato ang katunan ang iyang mga sugo. Dili man puta katuman kung wa ta kabalog sugo. Amen ba? Tanaw ragon ng mga tao nga wala kabalo unsay sugo. Ultimong bangaw hilabtan. Ultimong bangaw guntingon. Wa gyud ayo. Ang bangaw di ay mga kaigsonan sumalas atong nakatunan timaan sa saad sa Dios. Inay mong tapad, timaan di ay ang bangaw sa saad sa Dios. Unya, sa dihang ulutaw na ang bangaw, kagahapon dunay bangaw nga akong nakita. Unya, unsay giingon sa Biblia?
tan-aon ko ang bangaw o hinumduman ko ang saad nga di ko nalumunupan ang kalibutan. Di ba? Mao man to'y gisaan. Sa atong sitwasyon karon nganong ni ata tungod kay dunay saad ang Dios. Nga kuhaon ta niya, lalinon ta niya, before ta niya kuhaon, lalinon ta, panalanginan ta niya. Gusto ba tang panalanginan sa Dios? Ang taong panalanginan, kabalo ba ka? Kontento sa kinabuhi. Wow. Moingon gitang kontento sa kinabuhi, kontento sa tanan, pati itsura. Munang walay Kristohanong magparitoke. Moingon pa uban, wa may kwarta. Di oy. Kanang ato ang itsura, mao na gina ato itsura, di na gina mausab. Katunan na nato ang pagdawat. Amen. Di man mo. No, biya na. Importante malipayon. Na dunay maestra gahapon gamiting sila. Ano, nangaon. Wala man kamukuyo gahapon. Oh. Di, mao ba? Dito ko sa mga maestra ana, apil ko nila kaon sa president. Kaon na. Tutuyok ko dito niya na. Naanad lagi ta ganing inato ba? Di gyud ka mo kaon og di po kakatabang. Tabang sad ka dito. Lanto ko may kuan dito ni. Sige, tabang-tabang ko dito. Sugod na mig kaon tanan na mga maestra na niya naapod ang principal. Ingon dayon usang maestra store. Kanang naami kauban nga nangandoy nga makapamanag pastor. Na kunoy sila duha kuno na ka mga dalagang maestra diha ang usa siaw lang siguro to pero mao na ingingon nga nangandoy og nangandoy nga bana ang pastor mo'y mabana kay mabuutan daw. Ako sang giingnan sa ako mga estudyante na agi mga pastor na nga ako mga estudyante na himong mga pastor. Gani usas sa mga nianha sa moa pastor to. Nya ako sang giingnan pero ang pinaka-importante mao ni pangitaa o pangayuan ni Lord kanang ihang gihatag, kanang iyang giandam para nimo. Bisag unsa nga relihiyon na at least dunay pagtahod sa Dios. Bisag unsay karatula importante nangalagad sa Dios. Nya importante nagkasinabtanay. Ingon dai sa Ma'am Alma, correct. Correct. Sa tinuod na brad, why relihiyon na importante relasyon. Pakigdait. Lipay sad ko na nindot kaayo mga kaigsonan ang among banding kagahapon niya ako dahil silang giimbitar. Sir, ma'am, hangyo lang ko niya ayaw ninyo kalimti karong Marso birthday na nako. Niya ato ta magsalo-salo. Sige. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga naka-banding pud mi even ang ato ang mga opisyal sa PTA sa Sardinia Elementary. Salamat sa Ginoo nga nindot bitaw ang naay panagiusa. Nay relasyon ang usa-usa. Nya usa sa tanan dili relihiyon ang dapat ituboy kun dili si Jesus. Dili ang simbahan o karatula ang dapat mapasidunggan kun dili ang Dios. Nya usa gyud natong katunan ang pagtahod o pagmatinumanon sa Ginoo bisan asa ta. Mao ni atong exercise. Unya kabalo ba mo? Dili ta kakat-on og pagtahod o pagrespeto sa Dios kung wa tay Biblia. Amen ba? Mao bitaw nang naay kanta nga ang pulong mo kinabuhi ko. Nya na bagitoy kanta kaganina sa gingon, ang pulong mo kinabuhi ko sa matag usa nga modangop kanimo. Mahimong kinabuhi ang pulong sa Dios, mahimong kinabuhi sa tao kun ang tao modangop sa Dios. Pero kung ang tao di modangop, di gyud silbi pon. Patay gyapon. Patay gyapon. Sa matag usa nga modangop kanimo munang adlong Domingo wa tay laing dalangpanan. Wa tay laing daygon pasidunggan kon dili si Jesus. Inay mong tapad si Jesus ang simbahon. Dili ang simbahan. Magampot ta unya gangyo nako ang tanan sa pagpanindog og atong pataas ato mga kamot. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulong, salamat o Dios sa imong mga mensahe nga imong gipahinumdom kanamo. Salamat o Dios nga ikaw o Dios magapanalangin upadayon ka nagadasig
ligon ka namo o Dios. Bisan pa sa dunay mga kabugaton, dunay mga pagsulay. Salamat o Dios nga ikaw magaligon ka namo. Og dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin ka namo sa tibok simana nga imong gidugang ka namo. I declare blessing right now nga magmalipayon, magmalinawon kami tungod kay maguban ka kanamo. In Jesus name. Amen. Amen. Tupakpakan ang Dios og akong gihatag sa nagdala. Okay, wala pa nahuman ako ang asawa no. O niya wala pa. Wala pa. Sige. O oras naman gyud no. Alas 12 na. Ani last Sunday sa miaging Domingo na ami natay kuan. Natay nagbudbud man mi ato niya karon wala poy budbud. Man gyud na. Hasaman. Okay, no? So next Sunday, si Mrs. Ako asawa lang mo pa-announce kung kinsa ang mo testimony. Ada na day. Lahi kadiyot kanang ang mo ay nag-practice ragya. Wala na nag-practice ang music teammates no. Wala gahapon dayon. Ang karon magklase man ko mga bata dito likod. Story niya. Nag-review mi sa Noah's Ark. Noah's Ark mo day inyo ha. Kuan giwaling pastor niya ni alas 10 gyapon ang panimbahon niya. Kung mahimo wala pa alas 10 na anata kay para makasugod ta dayon niya ang mo special number kay day familia yang family niya ang mo testimony kay si Gaw Albert o niya ang presider kay si Eden niya maura to. Salamat sa Ginoo niya. Welcome no ni Sister limot man gyud ko. Risalina. Salamat sa Ginoo Sister Salina. Dalaygon ng Dios. O niya next Sunday padayon ta. O niya mas maayo masayo-sayo ta para mapadayon nato tong memory verse. Niya bahalag wa kay bersikulo at least na kay bersikulo. Buti pasabot ba naning kamot gyud ta nga makakat-on. Amen. Kana bitang ay kana akong pagbukig Biblia, importante na kay usa ka bersikulo sige kag nindot kay na sige kag istorya no. Pero wala magpasabot nga di na lang kung bisimbag way bersikulo. Okay, dili man gyud na maoy requirements sa ato ang panimbahon nga walay bersikulo sirado. Dili na mao. So ato tas pagpanindog no. Ato ang pasalamatan ang Dios ani ato tas mga pag-ampo. Sige hapon atong iisa to mga kamot alang sa mga pagdaig pagpasalamat sa Ginoo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa kadaugan, kalampusan, sa panalangin. Ug salamat o Dios sa imuhang proteksyon nga imong giandam alang kanamo niining simana nga imong gidugang sa among kinabuhi. Ikaw Dios bagada padayon sa pag-bless kanamo gikan karon hangtod sa sunod na pong Domingo amahan ug sa mga panahon, mga adlaw nga imuhang ihatag kanamo. Among ihalad, itugyan diha kanimo nga among kinabuhi, dumalaha kami kanunay sa imong mga pulong ug pahinumdumi kanunay kami sa mga mensahe ilabi na sa mga pulong nga amo karong nakatunan. Bless Ginoo matag usa nga mamauli nga malipayon, mamauli nga malinawon tungod kay ikaw man ang Dios mag-uban. Ug mahimo kaming panalangin sa matag Pinoy anan. I declare blessing bisan pa sa ako mga kaigsunan nga nagsunod sa FM Radio 101.3 ug sa tanan nga mga kaigsunan namo sa tibok kalibutan nga nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing right now in Jesus name. Nga kami magmalipayon, magmadaugon ug magmalinahon, magmalampuson tungod kay ikaw man ang Dios mag-uban. Among ihalad, itugyan diha kanimo ang tanan. Ang mga pagdaig, pagpasalamat alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Ug pinaagi sa grasya sa mga Hesus ug gugma sa Dios Amahan, sa pagigiusa sa balang Espiritu Amahan. Ikaw ang Dios magasupply kanamo in Jesus name. Amen. Amen. Happy Sunday or good afternoon. Oh, I love you in the love of the Lord. Yes, I love you in the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you in the love of the Lord. Yes, I love you in the love of the Lord. Yes, I love you in the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you in the love.
Pagod ang Dios no sa kalampusan o sa mga pulong atong nakatunan. God bless o ang Dios magpanalangin ka natong tanan. Be enjoy sa presensya sa Dios sa tanang panahon. Sa atong live ugma mag-live ta unya karong gabi wala ko'y live kay na ako'y klasihan. God bless ang Dios magpanalangin. Happy Sunday.